Ang kinabuhi murag biyahe, usahay na akita makasabay, makauban, ug makatupad sa paglingkod. Silang tanan adunay lain-laing mga destinasyon, og sa ilang pagkanaog alang sa ilang destinasyon, og sa ilang pagkawala og sa ilang pagbiya, sila adunay epekto kanato og nagbilin sa usa ka nindot nga handumanan nga dili gayud nato makalimtan na magpabilin sa atong mga kasing-kasing og mga hunahuna. Usahay adunay mga tawo nga moabot sa atong kinabuhi nga naghatag dugang og talagsaon nga kalipay og kolor sa atong kinabuhi. Ang tawo nga nagkauban nato kada adlaw bisag kadiyot lang, nakigambit sa pagkaon, nagjoke, nagkinataw-anay, nakigstorya og nagsimpatiya sa dihang naguol nato, naggamit og panyo sa atong mga luha og naglipay kanato sa matag kaguol. Pero sa iyang pagkawala, mingawon og mamamiss nato ang mga adlaw og panahon nga nag-uban kita kanila, ug kanang tawhana, o kumusta na siya. Ug ang mga butang nga atong gibuhat kaniadto kauban kanya. Pero sa pagdagan sa panahon madawat man pud nato ang tanan. Kay abi nato naka-move on na kita, pero ang tinuod na anad na lang kita nga wala na siya sa atong kinabuhi og nahimo na lang siyang kabahin sa atong handumanan og nagbilin og memory para nato. Kay naay mga butang na nakakamiss pero dili na maibalik kay holding on is much painful so let go sa mga butang nga nakapasakit nato, bisag naghatag og kalipay nato. Naay mga tao na nakakamiss pero dili na mubalik, pero ang ilang mga handumanan nagpabilin sa atong kasing-kasing og huna-huna, og ang ilang kontribusyon nga gipaambit sa atong kinabuhi na ay dakog epekto sa atong kinabuhi, malain man o maayo. Thank you for the friendship time and memories they shared to cherish and to value. Naay mga nibiya nga dili na mubalik pero ang ilang bili sa atong kinabuhi dili matumbasan, bisag sa bulawan og labaw pa sa bulawan. Ang ilang gugma, apresasyon og pag-atiman dili matupngan sa bisag unsang bulawan sa kalibutan. Ang bihaye sa kinabuhi sama sa naa sa usa ka sakyanan, sa imong pagkatawo sama sa pagliko sa usa ka yawe, kung mahitabo kana usara ang gipasabot nagsugod na ang imong pagbiyahe. Diretso ka tan-aw sa unahan, dili ka makalingi-lingi basin madisgrasya ka, dili ka makasulod sa singit basin maigo ka, maghulat sa saktong oras nga maigo o kung naa ka na. Dili mo hinay-hinay mo abante, diretso ang biyahe, kung muhunong ka sa paghunong o muliko, mahutdan ka sang gasolina og oras o magdahom nga kung makaabot ka sa layo. Daghang mga tao ang gusto nga mo apil kanimo, pero dili nimo madala ang tanan nga gustong mo sakay, kay bugat ang imong palasanon. Pilya lang ang imong nahibal-an nga tinuod nga naay determinado nga mo diretsyo bisag unsa pa ang mahitabo. Kung imong sakyan ang tanan dugay ka panahon sa pag-abot sa imong destinasyon. Adunay mga tawo og pasahero nga samtang imong gihatod sila ngadto sa destinasyon sa kalampusan, sila mopugos kanimo sa pag-usab sa imong rota sa unsa nga rota sila gigamit sa ayaw padala. Kung gusto gyud nila nga moadto sa ruta nga gusto nila, papahawa sila sa imong sakyanan. Basta pirmi ka mulingi sa unahan ug di ka mulingi sa likod, ikaw ang nagpupot sa manobela, dalha imong kaugalingon kung asa ka padulong. Kinabuhi sama sa nagsakay sa taas nga dalan. Og samtang nagbiyahe kita moagi sa lapad og tig-ot nga mga dalan. Maayo o sementadong dalan og usahay sa batuon og libaong nga mga dalan. Ug usahay ting-ulan o tag-adlaw. Ug usahay hayag, usahay ngitngit sama sa kinabuhi sa usa ka tawo sa iyang panaw, makasinati kita og mga problema og pagsulay sa kinabuhi. Sa mga kasakit og pag-antos. Busa bisan unsa pa ang mahitabo, paningkamutan nato nga makaabot sa atong padulngan bisag unsa pa nga mga babag nga atong masinati og masugatan samtang maglakaw kita sa atong dalan. Ang atong gikinahanglan mao ang pagsalig sa amahan nato and magbuhat.